Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Hinaot na naata sa mayong panglawas na og kapiskay. Pasensya kayo ha nga nanugay kog apil sa sumpay ning dramahan ni abot og 5 ka adlaw. Medyo busy gamay. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon o sa dili pa di ay ako masahon ni si Romana Bituala, ito na si Idana. Thanks for uploading, idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Romana Bituala. Ug karon niya ang sumpay ning Sugilanon. Idana Ibarra. Grapa? Oh, sir. Lana ang sudan ha. Tambal ko na siya, sir. Makaayos na ng matang sa sakit. Hello. Unsa man nga klase sa lana? Kana siya mo eh. Huwag ko may baw, sir na. Huwag ko may baw. Basta kay... Miingon lang to si Idana nga makaayo ko nung nag-cancer. Pasuwayan ko na siya ni sir kay makaayo ko na sa mga sakit. Sigurado ka ba daw? Oo, siya mag-ingon. Makaayo gini? Oo. Pila ka porsyento, unsa may ato kasiguruan nga makaayog kining maong tambal? Basta lang ba kay makaayo siya? Ha, badong? Dili ka mamiligro og samot ang kinabuhi ni papa ni ini? Ha? Badong? Sir, kanang pasensya kay sir. Di sa gihinom ko siguro kung makaayo ba gid na. Ako ba dong? Oh. Bisag, sakit gidawato na kamatuwaran, pero sa matag karon ako niya, gihinahinay na ako pag-andam nga akong kaugalingon. Kung sa may mahitabo ni Papa. Kay? Nahadlok ang tuod ko sa musunod ng mga adlaw, pero wala ko'y mahimo. Kung kabubuto na giyod sa Ginoo. Bitaw, husto ka sir. Stabilib ba ka mo? Husto ka! Gisalig lang nako ang tanan nga ito niya, padong. Kay? Huwag siya na ibahala ni Papa. Kung natagan pa niya og dugang kinabuhi sa among amahan. Ikaw naka, Idana? O, tiyo. Maulagi. Palay mo manog soda ng mga lala sa garapa. Gamay na lang, tiyo. Last naman lang ni. Idana, doon na lang may gustong ipangutanan ni mo ba? Para unsa magyud ng lana, ha? Tambal ni tiyo. Magkaayo ni sa tanang sakit. Tambal? O, tiyo. Magkatabang ni sa tanan. Mulagi. Kung doon na kay mga gipamati karon, sigurado yung makaalipyo ni sa imong mga sakit-sakit sa lawas. Mulagi. Mau ba? Pero, Dana. Unsa man gyud ay kahulugan ning imong gibuhat karon? Gusto na ka nga mamahay mong mananambal? Kuan tiyo, gusto kong magkatabang sa tanan. Dana. Tingog ba? Nalimot ka ba sa nahitabo sa imong mga ginikanan? Pasensya na kaayo ninyo, tiya. Tiyo, ko'y intensyon, aron. Nahibaw na kaidana kung unsay mahitabo nato dinhi. Kung mahibawaan sa tanan nga ikaw ang bugtong nahibilin sa mga kaliwat sa Ibarra. Mamiligrot ang tanan dinhi kung imo ng padayunon imong giplano karon. Pero tambag ni nga minaayo, Idana. Mulagi. Kami nga misagop nimo. Naglantaw lang mis imong ugma nga dili na masubli pa ang sama sa nahitabo sa inyong pamilya. Idana, nakasabot niya sa imong gusto. Bitaw. Og naibaw mi nga wa kay daw tang intensyon sa imong gihimo karon. Bitaw. Ang imo lang nga gusto kang makatabang sa tanan. Bitaw. Pero sa akong bahin, mahimong ipadayon gyapon na nimo. Bitaw. Pero kinahanglan nga paningkamutan nimo nga di na mapagya sa tanan. Bitaw. Kay naibaw ka na may tabusunan. Bitaw. Mulagi. nakasabot ko, tiyo. Og salamat sad kayo sa inyong pagsabot nako.
Ako gisaad ninyo nga di mo maangin ining akong gihimo karon. Dako kong supak ni Ana Idana. Mao lagi, mao lagi. Mas mayo nang maglikay na langgod ka. Kaysa daghan pa unya ang maangin kung imo nang ipadayon ang imong gihuna-huna karon. Ano mugot magganay mong naong? Naglagot ko. Ang mga tao nga akong gisaligan sa maong negosyo, dili ka maong musulbad sa mga problema. Ako may permin lang agdon. So, ba na problema? Basta, daghan. Dili na ako matagsa-tagsag detalye ng mong tanan. Nalagunaw na. Masulba na lagi na. Pasin ba yahawag, nalimot ka, kasal na tuog ba? Waoy, wa ko malimot, ana. Sa di madugay, hingpit na gud nga matuman na nga itong mga damgo. Ikaw, mahako na. Ug ako, maimo na sad sa hingpit. I am yours forever, Ronnie. I love you, Leslie. I love you too, Ronnie. Tibaw na. Magsiyar na po ka diyo, okay? Uy, naamay ni text? Kinsa man ron? Sa cellphone ni Ronnie? Ano naman ni? Kinsa man ka ni siya? Akong basahon. Good luck sa imong kasal, ugma. Ug manghinaot ko nga dili nimo siya binuangan sama sa imong gihimo nako. Oh, kinsa man ka ni? Dili ni mahimo. Akong suwayan og tawag. Hello? Hello, kinsa ni? Hello? Kung si kinsa ka man, tingog. O pagpaila kung si kinsa ka. Kinsa na, Leslie? Kinsa ning nag-text ni mo, Ronnie? Kinsa ni? Basaha. Panoy, si Idana na po ni. Kinsa ni? Tugani ko. Doon na ka ba yung babae nga wa ni mo itog anak ko? Ha? Tugan, Ronnie? Tugani ko tinuod, Ronnie. Ayaw pa makak na ko. Okay. Kalma lang, kalma. Mupasabot ko ni mo ning tanan. Kanang babayhana, ako nang nakarelasyon kaniadto. Wa ako magdahom nga naday say sakit sa utok. Mao nga ako na siyang gibuwagan. Ug karon gusto niya nga samuko nang akong kinabuhi uban nimo. Kinsa man na siya ba? Tugani ko. Siya si Idana. Idana Ibarra. Tagadiin man na siya. Sultihi ko kay ako siyang atuon karon dayon. Sultihi dayon ko. Ikaw ba? Ayaw na siya palabayan ang imong sinultihan. Kay pabatiw niya ang pagsabot ni Idana diri nato. Ay, bitaw. Ako, Poldo, misulti lang ko sa tinuod. Kay kaayuhan man na natong tanan. Maulagay. Ako ang magkusupak ang hindi mo ni Idana. Kay maayo man niyang katuyuan. Gusto na niya nga makatabang sa kadaganan. Ay, bitaw. Pero para na ako, no? Ako ba naglikay lang yung kupuldo? Kay una sa tanan, wa pati kasiguruan kung makaayo ba ginang iyang gihimong tambal. O yung matiwasan mo grabe ang sakit, ana. Katapay paninglan din, he? Manabi, ganda. Peligro pang madaot ang apel din, he? Wabit na makasiguro kung nakasunod ba ginang siya mga ginikanan? Maulagay. Nakasabot ko sa imong punto, Mac. Maubitaw nga to na siyang istorya. Ang gusto na ko nga pasabton lang siya og tarong. Di ko na to siya pakitaan nga moingon tang sayop ang iyang gibuhat. Bitaw. Maulagay. Pero nako'y nahuna-hunaan, Puldo. Saman. Nako'y nahuna-hunaan. Di ba na amang kay arthritis sa mong tuhod, no? No, di ba naminhod man ang imong bukton pod? Di ba? Maulagay. Iya pag naisultat itong arthritis. Nga naman, day. Ay, kini. Sawayi ko nagpatambal anang lana ni Idana kung maayo bagyo ka. Oo, dito, no?
Oh, di ba? Uy, kaso na ko na imak. Naggunaw na ko na, dako ang akong pagsalin ni Dana nga doon na siya'y abilidad sama siyang ginikanan. O kung pananglit maayo ka, Puldo, Maulagay. muuyon ko nga manambal si Idana. Maulagay. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Ngayon siya man. Kinahanglang manambal siya nga dili free. Dili libre. Kanang doon nagibayad. Maulagay. Di na ito na sa katudluan. Oy, ngayon sa buyak ka. Kung mutambal siya nga libre, mas mayo ka ng buhata. Ay, bitaw. Pero... Kita maglantogi na mak. Ay. Ang akong gusto, nga doon na mga lagda nga anging sundon, aron di may mong dakong isyo ang pagpanambalo niya ni Dana. Ay, bitaw. Mulagay. Dako kong oyo nga libre siyang mutabang sa tanan. Pero, kinahanglan nga doon na lang tayo sundon nga lagda. Aron man ay ang tanan o di masubli ang samas na itabo sa iyang ginikanan. Kumusta, Papa? Maulang gihapon, Nelson. Luya ug kapoy na kayong akong lawas. O gusto na kong mupahuay. Papa, matagadlaw na akong gibansay nga akong kaugalingon nga unta. Hatagan ka o gracias, Ginoo. Nga makadawat sa imong kahimtang karon. Pero bisa kung saon ako, dili pag ko andam nga mubiya ka na mo. Pagmaligo, Nelson. Anda makanunay ang imong kaugalingon. Ug usaragyoy akong ibili nimo. Ayaw, pasagti ang imong igsuon. Oh, pa. Sundon gina ko ang tanan nimong gitugo na ako. Di ba? Ugma na ang kasal ni Leslie. Oh, pa. Mahimo bang ipatawag nimo si Leslie karon? Kay gusto kong makigsulti niya. Oh, karon dayon pa. Ako siyang panhiro. Nabaw may kon unsay naa sa imong hunahuna o kasing-kasing ni Dana. Og nasayod may kung unsa kalunlo ng mga kasing-kasing sa Ibarra. O gusagas na liwat yun sa imong ginikanan. Mao nga wa may pagsupak nga mutabang ka sa tanan. Salamat kaayo ninyo, tiyo, sa pagsabot nako. Mao gid tinuod nga dugan na akong gustong buhaton. Pero karon na siguro ang gustong ikayo na aron ipaambit sa uban nga akong kaibaho nga pagpanambal. Pinaagi ining mga lana. Maulagi. Sige. Buhatan ang naa sa mong unahuna Idana. Apan muangyo lang ko. Unsa man, tiyo? Kinahanglan nga mag-amping ka sa mong kaugalingon. O di na namo ikalimod nga ibati yung may kabalaka. Kunin mo na kining buhaton ng imong taha sa pagtabang. Kaya sigurado ko nga daghan na mga pagsuway nga moabot sa mong kinabuhi. Ayaw mo kabalaka, tiyo. Maulagi. Nakasabot ko sa inyong punto. Og ako buhaton ang tanan nga mag-amping ko sa ako mga lihok. Maulagi. Salamat kay Dana. Today kining may mo ba nga mangayo ko ining usa ka garapang nga lana? O kaayo, tiyo. Usab bitaw ni sa rason kung ano nagkimog ko ini. Kay gusto na ako nga patumaron ti ka ini. Aron maayo ng imong mga gipamati sa lawas. Ay, maulagi. Salamat. Idana! Oh, tiya, ngano? Inay nangita di mo nga babay. Ha? Kinsa man, tiya? Si Leslie Colusia, ang anak ni Sir Perfecto. May hapon ni mo, ma'am. Unsay nakaayo sa hapon? Maulagi. Ma'am, sa may among ikalagad ni mo. Si Idana. Inyo ba ang anak si Idana? Among pagumanggon, ma'am. Hain man siya. Patubangan siya nako. Maulagi. Ako si Idana. Uy! Ikaw di ay.
Mayong hapon, ma'am. Unsay among ikaalagad nimo? Ikaw akong toyo. Gusto lang ko mo pasidaan mo. Kadiyot lang, ma'am. Wa pa ko mamanog storya. Pagkataon ka ng pabatasan, bi? Samtang ako ay mo ikatubang? Wa siguro ka makaila ko si kinsa ko, no? Ako mo'y tag-iya din sa inyong dapit. Busa kinahang lang nga maginahinay ka na ako. Pasaylo ako, ma'am. Gisultihan ako sa tanan ni Ronnie. Og nahibaw na ko nga naa kay sakit sa utok. Oh, pero, ma'am... Giingnan ti kang wa pa ko mahuman, bastos! Ida na! Okay, kaya... Mahuwa pa din mo mabatasan din, no? Sa ako nang giingon, ayaw pagtingog kung wa pa ko mahuman. Sorry, ma'am. Kung ipadayon ni mo nga magpabuang-buang ka o imo sa mo ko ng among relasyon ni Ronnie. Timan kaslo na mi. O basik og dayon, dili na mo ikita ining dapita. Palayason ta mo din Ha? Busa ikaw. Timan ayaw gyud sa muka ang among relasyon ni Ronnie. Ilabi na nga ugma, kaslo na mi, og mamahimo na nako siyambana. Kay kung mo text pag kani-kani usab, o bisag unsa lang imo isulti, masuway ka ginako. Makatilaw ka gyud sa akong kastigo. Ako mismo mo balik din aron imud-mud ko na imong naong nakasabot ka. Tingog! Oo, ma'am. Nagkasabot ko. Timan igna. Kung gusto pa kang mudugay pa kayo ng dapita. Luya na gyud kayo si Papa. Mao ba? Pero, makasulti pa man ka siya, sir. Oh, maka-istorya pa man siya. Pero permi siyang maingon nga. Gikapoy na gyud kuno siya. Mao ba, sir? Kung unsa man gani. Wa na ko'y mahimo. Dawato na lang ako bisag unsa kasakit pa daw. Mao. Unta. Dili lang unta siya pantuson pas Ginoo kung gikapoy ni gid siya na ining kalibutan na. Bitaw, sir. Looy kay mag-antos pa siyag maayo, eh. Looy yan. Badong, nag-ampo gyud ko sa Ginoo. Pero unsaon taman? Siya may magbuot sa tanan. Mao gid, sir. Sakit ka nang mawad ang tagginikanan, sir, pero dawatong nato nga. Mao ginay may tabo. Gusto ka ba dong? Kinahanglan gyud nga. Ako ni itugyan sa Ginoo nga akong aman. Nga unta. Dili lang siya paantuson pa pag-ayo sa iyang sakit karon. Looy kay ko ni mo, sir. Naibaw ko, sir. Kung ano sila mo kapinangga ang inyong amahan. Padong. Kung nagyon sa may pagpangga sa mong amahan, sobra pa nga akong gibati nga pagpangga nga ito niya. Abi mo, sir, buotan kang pag-anak. Nakita na ko ni mo nga wa gini pasagdi si Sir Perfecto. Imo gisang gipangunayan sa pag-amuma. Dili ginako si mahimong pasagdan pa dong. O gusto ko nga ako mismo may mangunay sa pag-amuma niya. Hantod na sa katapusang gutlok siya kinabuhi. Nini kalibutan na pa dong. Bulahan kay si Sir Perfecto. Bulahan kay siya. Na si anak nga sama ni mo, sir. Balaan kayo ang imong kasing-kasing. Dili na gid kapugngan, Papa. Kaslo na gid mi ni Ronnie ogma. Congratulations, iya. Salamat kaayo, Papa. Og akong iampo sa Ginoo nga unta. Lugwayan pa imong kinabuhi. Nga makakita pa unya kasi imong mga apo. Salamat, iya. Tuod,
Asa man di ay ang imong pamanunon? Doon ay gilakaw, Papa. Pero ugma, human sa among kasal, mo diretso na mi dinhi. Aron ipaibaw ni mo nga officially married na ko sa right guy nga ako ikapasigarbo ni mo. Wako'y laing pangandoy ninyo, iha. Nga unta, higugmaon ka sa mamahimo ni mong kapikas sa kinabuhi. Of course, Papa. Maubitang magpakasal ko, kay sure na gid ko sa lalaki nga akong pakaslan. Ang akong panalangin o bendisyon sa inyong kaminyoon. Unta, magpabilin mong ligon sa bisan unsang pagsuway sa inyong kinabuhi. Ayaw kabalakan ako, Papa. Timanhi, strong woman maya ako. Way lalaki nga makabinuang ako. O kontrolado na ko ang tanan. Magamping ka kanunay sa imong kaugalingon, iha. Salamat, Papa. Kung wapa ko magpugong kung kagalingon, mapidab. Sus! Piti! Malagmay! Batamparusan na gito na ko bayan na. Pida lagi. Dam. Ay, bitaw. Kumor ba na ito? Bagasasor mo ni mura ni Patsiro. Ay, sus, paghilom di ay puldo ay. Mutamparos ka ito nga anak matustang iya din sa Toyota. Mau lagi. Nga noong malang anak siya. Ha? Di ko mo kay anak siya yan o landan yung binastos din eh. Ay, bitaw. Mauni kuyaw di apuldo. No. Unya ang mahimo pagid niyang bana, si Ronnie pagyod. Mau lagi. Huwag kong hadlok mo sa kinsa pa sila mako. Pidam, kung tuyuan yun nila gyata ka nga itong katungol din ay, usok ko na ako sila. Kisagong na sila. Ako maglagod, binab-nab. Sus, kitito mo rin lamisa rin lagod. Gano'n bang alamisa? Hindi. Pabeta tagig titulos yuta. Mau lagi. Walagi kumadlo ka na. Man siya daw tanggi buhat. Mga kung tuyuan yun na nila daw grib, ay musukol ko. Musukol ka. Pinab, ako yagiton lab, subnab. Kitilag ka. Kitong kung ginong bangko ko maglago rin, lawa. Ano masanog magpatala na santa? Bitaw. Mau lagi. Ang ikabalakan manggod na ako, kasi idana rabay iyang gidumtan. Mau lagi. Wasit ang ikadukan si Dan Lapod. Kay wasit daw tagibuhat nila. Bitaw. Mau lagi. Grabe sab si Ronnie, no? Tingali, bisag unsa na lang na iyang pagpangdaot kaghimo dito idana. Tawa siya ay uwaw nga pagkalalaki. Mo lagi ka mo yun. Mau lagi. Aw. Mau lagi. O yun, yun. Human siya pagkawawi si Dana. O karon, ihabag yung hitiwasan. Bitaw, tinuod na. Kung nablamisa plagot ko, Ay sa, mansagod na ni idadagod. Mau lagi. Kung kitiha pala kung tato niyang tauhan na, makakaon ang tatong tagam. Mau lagi. Ayaw na basula si Dana. Kay wata may bao kay sa iyang bugat nga rason. Bitaw. Mau lagi. Ay, pero sobrang nasad kabuutan ni si Dana, oy. Ay, kung ako pa'y natungnan o gingon anang lalaki, na, magkamatay gini pulto na. Mau lagi. Masagi para na kumak ba. Kung yataka na gani nga itong katungod, dinhib, musukol daw. Bitaw. Mau lagi. Di yun na magpadaog, bisa ko sa pa'y may tabaw. Congrats, Mr. and Mrs. Albane! Congratulations, señor! Thank you. Thank you. Mayo buntag! Kisa marong magaw-tong-otong marong. Mao ba niyang bahay ni Puso Imak? Singan.
At ito. Puldoy, Mark. Kakadot, kamlaog ko. Uy, yun na. Uy, ikaw ni? Oh, ako ni. Turing? Puldo! Wakas kami. Nantiyan, gibito ko turing. Ay, silbing. Uy, grabe sa kapul. Silbing. Asa na silbing? Asa simak? Ito, milakaw. Naigipalit sa merkado. At lingkod na turing. Lingkodan ko na. Ay, Alin tayo lingkod ka lang kaya. silbing. Sige. Nagkatultol malagi ka din sa mo lagi. Ay, silbing. Ay, pastilan. Dugay na kay kung nangita kung asang inyo. Silbing. Sige manay mo og balin. Nay, nagsulti na ko nga. Di balhin mo sa kamagayan. Silbing. Unya, may balhin mo sa litob. Unya, dayon. Silbing. Ni almay mo dinis limukon. Mo lagi. Libo ko nagsam na si Silving. Ngunit lingan. Dili may magdugay ng... Ay, pastilan. Ay, silbing. Pasalamat ko sa Ginoo nga natultulan taragin mo din eh. Ay, mo lagi. Kamusta naman ka? Wala naman lagi ka nagtakiyang nuglakaw lagi. Silbing. Naibaw biya ka nga. Tunggol ning Rufino. Og ni Ason. Kaniang tugod. Naayo ko tungod nila. Uy. Mau ba? Oh. Huwag mo ka mag-discount na ako ana si Rufino kanya daw. Ay, silbing. Ang tanan baya, sikrito nga ilang gihimo. Pero, subo lang palandungon ang ilang gidangatan. Silbing. Kay bisag unsa nila kamaayo na agi mga tao, galasina nila. Tinog na lang. Bisag kung sa pagka maayo sa imong gibuhat, no? Nagyapoy mga taong masinahon. Mao. Kining silbing. Ni agyo ko karon Puldo. Kay gusto ko mangutana kung ni uban ninyo ang ilang anak ni Rufino og ni Ason. Si Dana? Oh, si Dana. Silbing. Naaba siya uban ninyo karon, ha? Bay Puldo! Tubag ako. Ni aba si Dana uban ninyo karon. Maulagay. Oh. Kuan, nganom na yung toning. Kuan ka lang, kiling silbing. Gusto unta kong makakita niya, kay doon ako importante kayong toyo. Maulagay. Okay, bueno, alguno. Sige, dali. Kuyog na ko, kay niya Luyo. Silbing. Kadako na ni mo, Inday. Nainumdum pa ka na ko. Murag, nakapamilyar ko nimo kuya. Ay, si Manong turning ni mo, Inday. Silbing. Suod kong higala sa imong ginikanan kaniadto. Og, ako tong dakong masakit tong kaniadto, day. Nga, gitambalan sa imong amahan. Oo. Murag, nainumdum na ko. Katong nagpatambal sa amo kaniadto nga, naglisod na og lakaw? Kuan ka ng oo, day. Ako ni silbing. O karon hawa na. Maayon ako tungod sa imong ginikanan. Mao ba, Noy? Salamat sa Ginoo. Salamat, day. Dako na kong kalipay nga nagkita ta pagbalik. Iha. Silbing. Usa sa akong tuyo kung anong ni ako, no? Habin mo. Gusto kong imo kong tabangan. Ha? Sa unsa, Noy? Kuan, silbing. Ang akong apo, dakong masakiton. Ug matod pa sa doktor, silbing. Milagro na lang sa Ginoo ang makaayo niya. Pero, Noy, nganong ako may imong gipangayuan o panabang? Tungod kay silbing. Ikaw na lang ang bugtong kabilin sa mga Ibara. Ug dako ang kong pagtuo nga makatabang ka sa akong apo. Silbing. Naibaw ko nga naa sa mga Ibara ang hiyas nga makaayo sa trang matang sa sakit. Pero, Noy... Utang buot, Idana.
Silbing. Tabangi ang akong anak. Maluoy ka. Di pa mi andam kung unsay mahitabo sa among apo. Tabangi mi nga maluwa siya gikan sa kamatayon. Papa, natuman na gid ang imong mga damgo para nako. Uban sa akong buotan o gwapo kaayong bana. Kumusta, Papa? Congratulations sa inyong duha. Nalipay kong dako nga ni amo karon din eh. Di ba misaad man ko nimo, Papa, nga muhapit gid mi nimo karon human sa among kasal? Salamat gyud kayo ninyo. Ronnie. Papa? Salamat. Pabor nga akong ihangyo nimo, intaon panggaang akong anak. Og ayaw intaon siya pasakite. Papa, sangan sa gugma akong gipanumpa sa langit o sa yuta. Nga ako gining panggaon si Leslie hangtod sa kong kamatayon. Papa, wag gyud kay angay kabalakan. Tungod kay gipili nako ang lalaki nga tinuod yung nahigugman nako. Og ako sing higog magtinuod. Papa? Papa? Unsa na itabo? Pa! Pa! Nelson! Nelson, taba si Papa! Nelson! Pa! Gano? Ang doktor! Asa ang doktor? Nurse! Nurse! Dinhi di ay si Turning Puldo. Lagi, dinimak. Nagkuyog sila ni Idana. Uy, kanong wa man mo kuyog si Idana? Lagi, kuyugan bitawon sa tunako, pero din sister mangyot siya nga, siya nalang kuno dito. Pero misalig masag ko kay maayo man tong taos Turning. Asya man din na nagpuyo si Turning karon? Naman ko nagyapon sa sila sa Lumdog Imak. Pastilan, Puldo. Mulagi. Unsao na lang kung maayo ni Idana ang apo ni Turning. Labing siguro, mubaniog na sad ang mga isyo ini. Ug mailan na sad pagbalik ang mga ibarat tungod ni Idana. Mulagi. Sa tinood lang Imak ba, no? Ako ba yung gitumar ang lana nga gihatag ni Idana nako? Nikaan ba yung akong pamati? Uy. No. Ngayon, nawa na tong mga banod sa kong bukton o sa kong tiil. Mao ba, Puldo? Mulagi. Magyot. Musokmat ba yan ni kadawon? Bitaw. Mulagi. Pero ambot lang ka, ako pa ning obserbahan og pipila ka adlaw. Kaya ako bitawng giswayan og pisol-pisol ang akong bukton. Unya? Wala mo ko batiyag kasakit. Ay, maayo. Maayo noon kung mauna, Puldo. Mulagi. Pero ako pa na yung palabyon ni Simanaha. Bitaw. Mulagi. Kung di na gani di mo sakit nga akong mga kalawasan, nagpasabot lang na nga epektibo yun ang gihimo ni Idana nga tambal. Bitaw. Mulagi. Malipay man tuod na ng balita, Puldo. Pero dili ginato ikalimod nga bation sa jud kabalaka, uy. Kay unsao na lang kung daghan ang masayod nga makaayo gid og mga sakit ang tambal nga gihimo ni Idana. Mulagi. Muna ipagayin nun, Mak. Nga wag yun tayo mahimo na. Bitaw. Mulagi. Tingali, tawag na yun na sa panahon aron daghan sab ang matabangan si Idana. Kumusta naman taon si Hersel? Lisod na kayo ang iyang kahimtang, Badong. Ay, Maglisod na siya sa pag-istorya. pastilan. Kaluoy in taon. Mauna ning akong gikadlukan. Mauna ning higayon nga akong gikadlukan, Badong. Murag di ko kagwanta nga magtanaw ni Papa nga ningon siya niya. Gibati na ko ang grabe na iyan pag-antos karon. Kalma. Kalma lang, sir, kalma lang. Paluoy lang unta ang Ginoo, Badong. Dili lang unta siya pantuson ug maayo. Sakti lang, sir. Naibaw ko.
Donggon sa Ginoo ang imong mapag-ampo tungod kay nahibaw man siya. Kung unsa nimo kapinangga ang inyong amahan. Nelson, Oh, Leslie, ngano? mulakaw ko. Ikaw na may baw ni Papa. Kung doon sa may mga kakulian, tawagin lang niya ako sa kong phone. Asa ka pa ingon? Manlakaw mi ni Ronnie. Basin o sa kasimana ko nga, dili makabalik din eh. Ha? Usak si Mana? Leslie, huwag ka ba magtanaw sa sitwasyon ni Papa? O sa may gusto nimong buhaton ako? Nga magyampungad ko din eh, hawa ko himuon? O gusto pa bag-o lang kong naminyo, Nelson? Mausap ta sa din taon ako sitwasyon? Sa ato pa. Mas mulabaw ang among pagsabot nimo kaysa sitwasyon karon ni Papa nga nagginahanglan kayo siya nato. Makasabot na si Papa na ako. Wa gyud ko makakita og pagbati gikan nimo, Leslie. Sa pagpangga ni Papa nato. Ingon ana ang imong ibahos niya? Ngano lain magkikitag sinultihan ako, Nelson? O sabay daotan nga akong gihimo nimo nga init makikagdugo diri nako. Ang ako lang, Leslie. Kasi Papa kanunay mangita nimo. Nagkinahanglan kayo siya nato, ilabi na nining lisod nga sitwasyon nato karon. Dili na ako makiglalis pa nimo. Basta tawagi lang ko kung unsay mahitabo. Ronnie, let's go. Magali taron dili ta maabtan sa bisit ining baya. Buang kini babayana ra. Wa di batasan. Way huna-huna. Unya, kumusta man ang bata? Maglisod na gid og lihok, tiya. Wa na dawata sa ospital tungod kay wala ko na chance nga mabuhi pa. Uy, taon sad no? Unya si mong paminaw maluwas pa ka siya, idana. Imo makasang gitambalan. Kung sundon lang nila nga akong giingon, posibleng maluwas pagid ang bata, tiya. Unsay buot nimong ipasabot ka posibleng maluwas? Wa pa day kasiguruan nga maluwas gid ang bata. Bisag sundon pa nila ang imong gitugon nila. Masaligon man ko, tiya, nga maluwas gid ang bata. Kay ang akong gihimo nga tambal, mausab ang tambal nga gihimo nila ni Papa kaniadto. Mo lagi. Ngayon na pagdagat pangutanda na mak. Iampuin ho na to nga mamayura nga po ni Torneng. Bitaw. Lagi. Ang ako man lang god, gusto lang kong maniguro kung unsa gyud. Kaya lisod na kayo nga mihatag kag tambal nila, unya ikaw may mapasangilan kung dili maayong bata. Ay, naku, ginig akong pagtuo, tiya, nga mamaayo ang bata. Mayo! Uy. Mayo! Ida na magbisita kay. May hapon! Di mo sa ruman ninyo Uy. tingog. Oy, Badong, ni Amis Luyo. Dali, tara. Pastilan! Bidong! Ikaw na naman daw. May hapon niyo! May ngapon sa Bidong. Imak, may puldo! Magapon sad, Buds. Mo lagi. Kumusta Bidong? Kuha ka lang. Ay! Okay naman ko, Noy. Nanhigil ko kay... Gimingaw ko ninyo. Labi na sa inyong gwapa kay nga pag-umangkon. Nanasad. Unsa may gede tuyo ni mo din hi, Buds? Mangulitaw kang idada? Di pa. Nang imakay, di pa. Kuha lang na nagiting to know it's other pa man me. Daw, singan. Nag-English ka pa diha. Nag-English ba, pero nakalison? Singan, Bidong? Nagilangila na lang, uy. Nagilangila. Anak lang. Nagtubay to pa ko, nagdaduha ko. Tubay-tupas. Na, ayaw na lang patuga-tuga, Badong. Kung naakay plano nga mangulitaw na ako. Kay, wanagig ko'y plano ang mga butanga. Malagi. Bueno, mak. Si Bakbak. Ang dami ang pagkaon sa Badong. Di pa. Di mo sa magdugay. Alam na Badong. Ako naglibog ako ni mo. Pansik sa kagag tinada niya. Sige kag pangikap sa kulubos. Pangumot. Bisag mainom ko na paminaw ha. Bisag mainom lang ba? Okay ra ni mo. Bili pa daw rep takyan nung taga-daro. Binabiyaan daw na mo din eh. Kaya na magkuha sa kundre. Mak, magkuha itong mainom para ba daw? Sige. Sige na. Kining waday kay gihimo ron, idana?
Wa naman, Badong. Ay, tuod. Kumusta na si Sir Perfecto? Ay, kuan ka lang. Maulagi na problema karon sa tanan. Nag-uol kay mi. Labi na gyud si Sir Nelson. Pirmi siyang magbakho sa kag-uol. Tungod sa kahimtang siyang amahan. Yun na, wa ba din mo siya patumara sa tambal nga gihatag nimo? Pasensya na kay Dana. Wa mo sugod si Sir Nelson nga patumara ang itong imong gihatag. Nahadlok sila nga basin ko no musamot ang kahimtang ni Sir Perfecto. Mao ba? Pero hay kay maayo, Ed. Kung ikaw mismo mo'y makigsulti ni Sir Nelson, aron ikaw mismo mo'y mo pasabot niya sa tanan kung unsa ka epektibo yun ang tambal nga imong gihatag nako. Unsa may himuna-huna, ha? Idana? Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayaw say pa ang uban pang sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Idana, Ibarra. Ug salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.